Action. Okay, mayong adlaw sa tanan diri sa atong mga kaigsuonan sa probinsya sa Bohol, mga Bisaya, no? Mga maadjong adlaw gud kaninjong tanan. Manana na siya pag greet sa Boholano nga Binisaya, mga kaigsuonan. Panalang sa tibuok kalibutan, no? Sa maka lumog kini atong pagsibya sa kahanginan through this internet world na matakaron mga kaigalan, mga kaigsuonan. Doon na may pailaila sa inyo ha. Kung sugdan ninyo pagkuha yung cellphone na matay mga smartphone karong mga panahon na, we will just simply type sa sa atong isgutan hini nga maong nakita niyo sa background doon ay God's plan for all mga kaigsuonan. Doon na tay Binisaya ang plano sa Dios alang sa tanan. So alang sa pagpailaila, ang pailaila una kini nga maong libro. So di pa na mo ipailaila mong kaugalingon tud gay dili min may proud sa mong kaugalingon gawas sa mayong balita nga gingon ni Apostol Pablo, allowed ako dili nagpisangyaw ang mayong balita. So una sa tanan pailaila ninyo kuyugan ko niyo sa pag-type ang www dot tulo ka W and then dot then butang diya ang capital G, God's na siya S tungod kay it means ang Dios nga plano, no? God's plan for all. Walay space mga kagalaan o mga kaigsuonan. God's plan for all.com. Sa ito mga cellphone na mga easy to use na nga .com o na po www.easy to use na. So after that mga kagalaan, of course, we will press go or ato na siyang i-connect to the website. So karon connected na ta, kung pareha ta, wala ta na sayop, no? Doon ay red nga banner. Color diya sa pinakababaw o ang pinakatatak diya gyud nagtawag na og God's plan for all. Doon na design ang ilang book, ang ilang cover page, no? O kunya tong ilailahon kini sa umuubos dili. Gingon dili sa ubos is free online book. Buti pasabot mga igala. Libre gyud kini kay ingon nga Biblia nagkanayon na dawat na mo kini nga walay bayad. Ihatag usab na mo kini nga walay bayad. Actually makaigsunan na mo ni nga naa sa Australia kaniadto. O karon ning bali na silang pamuyo dito sa Spain ang mga authors ni. So karon na makit-an diri sa mga website nila doon ay menu. Kaya i-press lang ang menu button. And after that, kung nakita ninyo, no, I am using the Cebuano version karon. O sa siguro sa sigdanan niya na dili pa na Cebuano mo nang akong kuyugan sa una. Sa dili pa na ninyo makit-an di ay ninyo diya sa ubos mga kaigsuonan mga kagalaan, no? Diyan sa kanina, doon ay mga flag. Scroll down lang ninyo. Ikas pag-abli diya, doon ay menu sa maubos, no? Diyan, scroll down ninyo diya. Na yung mga flag ninyo makitaan. So doon ay mga flag na nagsugod diya sa United States, no? Doon ay mga kaigsuonan na ito nga napo diya nagpuyo. Of course, atong pangitaon kining ato ang flag. Doon ay number 1 nga unang mo bansiwag diya na flag nga Pilipinas nga nagamarka og TL, that means Tagalog. O di man ta Tagalog use maggamit karon sa atong Sibya, but in the last part, no, proud to say gyud nga gihimo gyud ni sa ato ang mga kaigsuonan nga nasa Spain karon kining author ng pailaila human sa pagpailaila nining plano katuyuan sa Dios kanang ngano naata diri karon sa atong Sibya. Dunay Cebuano lagi diha no sa kinatumyan. Wala bisita niyo Cebuano aron nga mas dali na to kining masabtan mga higala, mga sano, mga sanah, mga kabisayaan sa tibuok kalibutan. So karon human ni nabli ang Cebuano mga kagalaan, karon musugod na tagbalik scroll up di ka sinungdanan. So sa menu, yung bisito balik para nga mapisit niyo ang home in English but balay sa Binisaya. Pag pisit nimo diha mga kagalaan, mo na atong topic karon nga atong pag-isgutan ni kabungtagon o di ba kakautuhon sa inyong napit o kahaponon o bisan sa kagabion sa ubang mga kanasuran. Karon man igsuon, doon na tayo gingon dire nga God's plan for all book. Free online book, then under the menu na tayo home or balay sa Bisaya. Karon ang pailaila na namo kung unsay naani nga libro. So una sa tanan kung basahan kini Binisaya nga nasa ubos. So dili pa pagtataw klaro kung unsay naa sa pinaka-picture sa ibabaw. Ato sa tanan sa ubos sa pagbasa pailaila lagi kung unsay inungdan nganong nata karon kung yan ang pailaila ning mga tao bisan kini. Yung diri ang word nga nagsugod ang plano sa Dios alang o para sa tanan. Karon gingon diri nga kay gamhanan kini ug dali sabton nga libreng online nga libro may tungod sa mayong balita, no? Sa tinuod nga ebanghelyo ni Hesus Kristo, kini tin-aw nga nagpatinaw gikan sa Biblia ang plano sa Dios sa pagpasikuli ug pagluwas sa tanan nga walay bisan usa
ka eksepsyon. No, pinagi sa bugtong anak sa Dios nga si Jesus Kristo. So karon agi pagpailaila, akong balikon kini nga libro, tin-aw kayo og tataw nga nagpahiwatig gyud nga gikan sa Biblia lamang ang kamaturan ini. Ug ang kamaturan mo nga may tuod sa katinuuran sa mayong balita sa iyang bugtong gipanganak sa Dios, no? Ang bugtong gipanganak sa Dios maigsoon si Yeshua Elohim o Jesus Christ, Jesus Kristo sa Binisaya. Gingon diri nga ang pagluwas sa tanan diay ang katuyuan pagpailaila nini nga mong libro, which is makita nato ang tin-aw nga magpatin-aw diha lamang sa Biblia. Karon makaigalan mga kaigsunan ang description, no, o ang kahulugan nini mong libro diay nga nag-ingon nga kini nagpatin-aw gikan sa Biblia ang plano sa Dios sa pagpasiguli, meaning pagluwas sa tanan nga walay bisan usa ka eksepsyon. Again and again pinagi sa bugtong anak sa Dios nga si Jesus Kristo. So kini mo ang gitawag og ang plano sa Dios alang sa tanan. So mao kana ang libro nga atong isgutan sulod nining atong mga series sa balaan natong panagkatigom karon adlaw Domingo sa among napit, which is pizza dos sa Hunyo, bulan sa Hunyo og tuig 2024. Mga igala mga igsoon, wala may lain pang ipailaila nga pinaka-importante dito sa tanan kung dili kining bugtong ipanganak sa Dios nga pinagi kaniya. Buhay kita karon naglingkod, buhay karon kamo nga nagtanaw, buhay karon ang mga kaigsunan natong naglakaw sa mga kadalanan. Ato ni mga tawo nagsakay sa ilang pagbiyahe ngadto sa bisan asa napit sila magpadulong o karon sa mga nagpaminaw, ang among pag-ambit kaninyo mao gyud ang pagpasiuna. Nadto ni plano ng Dios, ang kabuton sa Dios is ang pagluwas sa tanan. So human ko na pailailang libro, karon ni pailailang na pud nako kung kinsa ang mga author ni nga libro. Ang libro nga nag-author nagpuluhan og God's Plan for All, inyo makita diya gyud mismo sa inyong pag-open sa www.godsplanforall.com. Doon ay gitawag diya nga pinakaibabaw nga nasuwat ang pangalan nilang duruha. Actually ba nag-asawa ni sila? Dili kini sila mga pastor sama namo, apan kini sila mga engineer nga ang ilang age lang yun, nga dili sila dali kayo nga madala ngadto sa nagkadinaiya, no? Nagkadinaiya nga mga pagtulunan sa kalibutan tungod kay wala din sila ma-under kayo sa mga kalibutan nga mga reliyon. Hinuon ang Dios nagpadaya kanila mo hinungdan nagkahimo sila nining mao mga libro nining libro nga dunay 28 kubok nga kapitulo. Pero ang pangalan nila sa pagpailaila, ang unang pangalan nga nagpansiwag diri mo si David. O kang iyang asawa kining kadua, kining David and Zoe Solem. So, magkagalan, pinili nila is Solem. So, family kini sila, ba nag-asawa. Ang ilang anak mo ay usa sa mga nagka-AI generate sa ato ang Binisaya. Ug salamat kanila nga gigamit sila sa Dios. Alang ni mo dagong katuyuan sa pagpakilap sa tanan, ngadto sa tanang tawo sa mayong balita ni Ginoong Hesus Kristo. Kay gawas nga kining mayong balita sumala pa sa Mateo, ikasangyas tibok kalibutan ug mahimo silang witness, dili may tabo ang katapusan. Usa aniya kami sa kahanginan sa pagsibya sa walay undang alang kaninyong tanan. Kini yung ubos nga igala, nagpailaila na karon ako si Brother Jeremiah, ako partner dre si Sister Priscilla. Ug nga ato nga mga video camera nagdala karon sa ato nga taping sa set kauban nato si Brother Junmar o Sister Jessa nga nasa tong likuran. Sa pagkakaroon mga kaigsunan, ako yatag kaninyo ang panahon no, sa pagbasa nining mga musulod na sunod sa atong giunang tan-aw kaganina sa mino, and that is home in English, balay sa Binisaya. So karon atong basahon kauban ni Sister Priscilla ug kung doon na mo'y mga mabantayan diri basin nagsama kitag mabantayan usab ato kining pagahisgutan ngadto sa unahan sa atong pagtuon mga higala mga kaigsunan. Sugdan, igsoon. Sige, Sister Press. So, ato ta sa home. Kuyog mo maigsoon. Akong basahon sa makusog o kung ano na kamo diha sa inyong mga cellphone through online. So, sundi lang ko sa inyong mga mata. Ang plano sa Dios para o alang sa tanan. Kay gamhanan og dali sabton nga libreng online ang nga libro nga tungod sa maayong balita sa tinuod nga ebanghelyo ni Jesus Kristo. So sa ato paano kining ebanghelyo nga pulong di Sister Press is gikan na siya sa English word nga gospel, no? O na Binisaya na mo na ang ebanghelyo. O ang pinakamabaw nga pag-translate niya ng pulong nga ebanghelyo mo ang gitawag mayong balita. So redundant kini
nga may tungod sa maayong balita sa tinuod nga ebanghelyo. Sa to pa, ang maayong balita nga tinuod gyud nga maayong balita, no? Tinuod gyud nga ebanghelyo ni Jesus Kristo. So unsa man ning kahulugan nining tinuod nga maayong balita? Gibalik na nato kini og atong padayonon sa pagbasa. Tuod igsoon sa akong padayonon. Kini tin-aw nga nagpatin-aw gikan sa Biblia. Ang plano sa Dios sa pagpasiguli o pagluwas sa tanan nga walay bisan usa ka exception pinaagi sa bugtong anak sa Dios nga si Jesus Kristo. Okay, so ang kahulugan na ilagay sa batud pa maayong balita nga tinuod nga ebanghelyo sa atong Ginoong Hesus Kristo mo day ang pagluwas sa tanan. Ang pagpasikuli sa tanan sa press buti pasabot, walay bisan kinsa, walay bisan usa ka exception nga dili maapil nining gitawag og tanan. Buti pasabot sa tanan, wala maapil, nalangkob kini sa tanan nga mga binuwat sa Dios ug tanan gayud maluwas sumala gyud sa mga balita ni Ginoong Hesus Kristo. Kini mao gayud ang padulnga sa matag tawo ug matag anghel sa pagsulod sa walay katapusan nga gingharian sa Dios sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta isip mga anak sa Dios. Okay, so bantayanan kayo no, ganina tanan ug walay bisan usa nga exception nga matud pa diri gisumpayan no nga kini gayud ang padulungan. Buti pasabot sa Binisaya nga hubad gikan sa English nga destinasyon sa tanan o padulungan, kapaingnan sa tanan. Buti pasabot nga ang tanan paingon gyud ay sa pagkahimong mga anak sa Dios, isip mga anak sa Dios. Aduna na may usa ka bugtong gipanganak ng Dios apan sa diyang mahimong masakop niya ang tanan suma sa balang kasulatan gingon dito nga Teos ta pantain pasin o mahimong ang Dios ang tanan sa tanan tungod kay hiusahon niya ang tanan kabuhatan ug may sakop kini tanan under sa pagdumala sa bugtong gipanganak ug ang bugtong gipanganak di may igsono nga bugtong anak sa Dios magpasakop pud sa amahan nga tungod niini ang tanan nga padulungan sa tanan nga mga binuwat sa Dios mga kaigalaan gigsunan mahimo gyud sila nga mga anak di ay sa Dios tanan nga mga tao no mo na ang gipasabot di ay sa gitawag og ang plano sa Dios alang sa tanan kay lain na pud kung nagplano ang Dios nga dunay daghang mga malaglag sa walay katapusan unya gamay ra ang mahimong usa sa iyang pamilya siguro dapat kinahanglang tulikibon o husayunon nga mga problema sa mga doktrina may tungod sa nagingon ang uban nga naa may impierno o naa may pagsilot nga way katapusan og tungod niya nang hinungdan kini nga libro gyud magtubag usab niya nang among pangutana gani sa pagpadayon ni dili ka kanara do na patay uban nga matubag pinagi nini nga to pagtuon tungod kay kinahanglan man kini masabtan nga tanan gyud ay maluwas sa pagkaron diya pamikutob sa pagsulti apan unya amo ning detalye nga tumadto sa pagpabilin yung pagpaminaw uyog sa itong makaigsunan diri may tungod ning plano sa Dios alang sa tanan diya sa iyang pagbubuton gayon. Umaman ka na igsoon akong padayonon o mahimong kabahin sa usa kadako nga pamilya sa Dios. Ang Elohim nga pamilya sa usa katinuod nga amahan sa Dios. Si Yahweh Elohim ug ang iyang bugtong nga anak si Jesus Kristo, si Yeshua Elohim. Okay, salamat kayo sa pagbasa sa press ug ganina no nagisguta nga ang pamilya nga naghimo niini nga author sa ani nga mga libro is solemn ang ilang pamilya nga apelyido. Apan karon nakita na niyo diri nga kini dako nga pamilya sa Dios gitawag ni siya og Elohim family o Elohim nga pamilya. Tungod sa hinungdan nga ang pulo nga Elohim mga higalay kaigsunan mao gini ang original nga mga dila nga gamit sa o mga lingwahe gamit sa atong makigsunang mga tagsulat sa Biblia inspired by the Holy Spirit mga manalagna mga propeta sa sayon nga masabot sa Sister Press o sa mga gitawag og mga apostoles sa panahon sa pagtugod. Kini di ay sila mga Hebrewanon man mo na nga kailang gamit diri no is kana yung Hebrew pod nga pulong sa Dios. Kanang God in English ang tinuod nga kalugan niya na tinuod nga pulong nga gamit sa unang mga tagsulat sa Biblia is Elohim gayud tong Hebrewanon kini nga pulong no or Aramaic nga pulong nga Eloy o Ela o Eli. So kining Elohim nga pamilya mao kini ang mahimong pinakadakong pamilya sa tibuok kalibutan sa umabot tungod kay tanan gyud masakop nini nga mong pamilya. Kung mo na hinungdan nga ang gingon diri no, pamilya sa usa ka tinuod nga amahan, dunay usa ka matuod nga amahan natong tanan ug kana nga mong amahan natong tanan una sa tanan na dunay siya gipanganak gayon.
Kung kanang among gipanganak ang isa pa gyud niya sumasa Salmo 2:7 kana diay mo yung bugtong anak nga mo si Jesus Kristo o sa lingwahe nga Aramaic o lingwahe nga Hebrewanon nga pagkasulti siya si gitawag og si Yeshua Elohim. Kay dako man kini nga pamilya igsuon no. Usa kay plano sa Dios alang sa tanan. Sige, padayon sa press. Ang plano sa Dios alang sa tanan naghatag og tin-aw nga biblikadhong mga tubag. Kanon gyud. Sa daghang mga pangutana nga nakapalibog o nakasamok pagani sa mga Kristohanon sa natukod nga mga simbahan ni ining kalibutana sulod sa mga siglo. Okay, so pag mayon tagbiblikan no mga kaigalan, mga kaigsunan, dili mo angay gyud nga magduwa-duwa no sa pagsalmot o sa paggapos ning kamatuoran nga dunay gyud plano ang Dios ug kana dili gyud makawas sa Biblia. Ug manay nungdan Sister Press nga kung doon na may mga nakasamok ninyo, nang hinaot mi nga kini mo ay magsulbad sa inyong mga nakasamok. Labi na gyud sa inyo na dunggan ka ganina. Unsa? Tanang tao maluwas? Unsa? Tanang may mong pamilya sa Dios. Sagot pa ka na nahimo ng kasamok ninyo mo karon dud kasi mong nahuna, wala ka nang isutas Biblia. Apan ngadto unya mga kaigalan mga igsunan sa wa gayoy paglimod-limod. Amo yung ibutyag kaninyo mga bersikulo. Kung anong kini kamaturan na mahimo gyud nga mao gayud ang kamaturan nga gisan niyo sa unang mga Kristohano napan karon natabon-tabunan sa taas kayong mga siglo. Mo na hinungdan nga karon atong padayonon ug sa ko nagingon pahinumdumi biya ko ninyo mga kaigalan mga igsunan nga dunay bersikulo atong ablihan usab kung nganong tanang tawo gid ay maluwas. Mga pangutana bahin sa Dios. Hmm. O kini sulod nining plano sa Dios alang sa tanan nga libro. Anak sa Diyos, Espiritu Santo. So doon na may pangutana na, may tungod sa Diyos, ang anak sa Diyos, o may tungod sa Espiritu Santo, basin doon na may kalibugan na unsa pa na sila, tulo ba lang ka persona, usa lang ba ka na sa tulo, o usa lang ba ka na sila ka pamilya, o doon na ba yung duha lamang ka matuod, no? Usa lamang ka matuod ng Diyos, o doon na bugtong gipanganak niya, unya, ngadto sa atong pagtuon, unya atong maklaro sulod usab sa atong pagtuon, kauban, ini pamilya o nini nga itawag og God's Plan for All book. Ug daghan pa. Israel, Sama Israel, Ebanghelyo, kaluwasan, kaluwasan. impyerno. So dunay hagit diri no. Kung ang impyerno kamaturan ba kini nga mao gini ang original no nga nasulat o gikatakda sa Dios nga mao gyud iyang ipapadulong nadto mga tawo nga pagahugasan. Sa pag-uban sa press, Langit. langit pod. Okay, napod sulod nini mga basahon. Soberano sa Dios. Ang pagkamububuot sa Dios. Free will. Ang kagawasan ko na sa pagpili. Lawa sa kalayo Okay, sa kining Diyos. lawa sa kalayo sa Dios o kining lake of fire o kining impierno. Ngadto mga kaigalan kay sunan ato ni masuta kung pupareha lang ba kini sa impierno o dunay kamaturan ani nga nagpabilin nga usa lang gyud kini kakamaturan ni kining lawa sa impierno gyud mo gyud ang kamaturan. O unya to may bawan sa ni mga Grigong mga pinulungan sa gitawag og impierno usab. Usab pagkabanhaw. Pagkabanhaw. Tungod ni Satanas. May tungod ni Satanas. Sala. Kasala. Ang harian sa Dios. Okay, sa kingharian sa Dios. Kini ang katapusan. Ang pangutana. Sige, kung naman yung mga pangutana, daghan pa kayo tayong mga pangutana siguro, siguro gamiton sa Dios kini mga itong pagtuon, kung kini mga libro, nga maghatag ngayon o katinawan, mga kidalaan. Sunod? Nga tanan, klaro nga natubag, Mm. or matubag sa plano sa Dios alang sa tanan gamit ang iyano ng mga teksto sa Biblia. Okay, so gamit ang mga yano nga mga teksto sa Biblia. Sabi mo sa mutong yano, buti pasabot, sa kasimple na ng mga pulong nga masabtan kayo bisan gagmayng bata. Tungod nini, nanata sa panahon karon nga musuway tayo ukap, mga kailangan, tugutan ko ninyo, kubanan ko ninyo sa pag-ukap sa Biblia. Isa kong sa nga versyon na ginaot ko nga masabtan ninyo, sa pagkaroon ng giawiran na kong version dire is ang King James Version Cebuano nga bugna sa ilang pagkahubad, no? Dire akong pasahon sa unang Timoteo, kay gingon man diya ang pinagi sa mga yano nga mga pulong, no? Yano nga mga teksto nga nasa Biblia, o tungod nini atong suwayan ug ukab kini mga yano nga teksto. Sa unang Timoteo kapitulo 4 versikulo 10, Sister Press, yung makit-an diha ano, mga kagalaan, manghinaot ni nga kini magtug-an gyud kaninyo sa kayano niini. Kumbaga masabtan nimo sa kasimple niya, no? Sayang, simple predicate nga kinsa gipatungnan niini, kinsa ang mga maluwas, kinsa
isa ang mga hilabihan gayon kay kitagaan og espesyal no nga pribilehiyo o espesyal nga gasa kining mga una sa pagtuo. So atong basahon no, kuyugan na to pagbasa sa Priscilla sa kapitulo 4 sa unang Timoteo versikulo 10. Basa palihog. Igsuon. Unang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 10. Kay tungod niini nga tuyo nagahagok kita ug nakigbisog kay milaong kita sa Dios nga buhi nga mao ang manluluwa sa tanang mga tawo labi na gayud sa mga magtotoo. Okay, so ganina ningon do ninyo nga basin na hilibog mo karayo nganong ningon tarang mangtanan nga mga tao mahimong sakop sa pamilya sa Dios. Buti pasabot mahimong mga anak sa Dios. Isip mga anak sa Dios, buti pasabot maluwas na sila. Buti pasabot mga himo na silang kauban sa pamilya ng Elohim. Buti pasabot mahimo silang mga anak sa Dios. Sa ato pa, kay maluwas man ug malangit di ang tanan, tinuod man na pinagi sa mong tubag nga makita sa Biblia, ang tubag nga yano ug absoluto kayo mo gyud nga yes of course. Tinuod kayo ang tanan maluwas. Ngano man, kung tutukan nimo kining ibasa pag-uwi pa lamang, ingon diha kay milawon kita sa Dios nga buhi. So ang Dios diay nga buhi nga gilauman sa mga balaan kaniadto sa unang kapanahunan sa bag-ong mga Kristiyano o early Christians that time. Ang buhi din nga Dios is manluluwas sa tanan. Nga buti pa sa buti ay nga niining panahon na karon wala na ginasangyaw kayo. Tungod kay naa sila giingon nga kumutukay karoy maluwas apan kabaliktaran sa gisulti dire nga ang Dios di ay manluluwas sa tanang mga tao. O gidugangan pag yun di galaigson gingon di ano kamas nun diyan isang labi na gayud sa mga mintuo. Buti pasabot wala gingon dire baya nga apan kadto ra mga mintuo. Wala gayud ang isulti dire mga apan sa ginidya na labi na gayud sa mga mintuo. Buti pasabot mga kaigalan magkaigsunan ang kayano sa pulong o sa teksto no o sa gamay kayo nimo pag una nga word nga tanan ang tanan diay iswaya mo dili mapil apan gingon diha nga dunay mga tawo nga mintuo karon ilabi na gayud sa mga mintuo. So buti pasabot kadtong wa pa mutuo karon maluwas sila. Apan sa maabot mo tuo gayud sila. Nga naman ito kay usa sa mga pinakayanong ginabansagan karon sa mga kasimbahan dahil nagsuwat ala sila mga banner sila matarpulin sa simbahan. Doon gingon diya nga Jesus reigns, something like that. Doon na uban gibutan niya Jesus is Lord. Now karon di sa man kuan nila mga pulungan nga Jesus is Lord. Dili ba sa Biblia? Ug ang Biblia nga teksto nga mabasa nimo na sa Filipos 2:11 nga nagkanayon nga ang tanan usab nga mga tuhod no sa bersikulo 10 mangluhod. O sa pag-abot sa versikulo 11, ug ang tanan nga dila managsugid nga sa Jesus maong Ginoo alang sa kahimayan sa maan. Karon ang ato nga premise niini magkaigalaan nga ang Biblia usab sa Roma kapitulo 9 versikulo 10 nagkanayon nga kung isugid nimo sinumba pa nga Jesus maong Ginoo o diya sa unang Korinto kapitulo 12 versikulo 3 nga nagkanayon nga walay bisan kinsa nga tawo nga makasimos pagsulti nga Jesus maong Ginoo gawas mo siya dinala sa Espiritu Santo. Karon magkagalan magigsunod ko ang pulong nga Jesus is Lord. Nagbansiwag kung tanang tao nga musulti na ana. Ang premise nga kung ang tanang tao moingon nga Jesus is Lord. Thou therefore all will be saved. Tungod kay dili pamantanan karon naghimo na sila kasing-kasing. Aduna na pa man ay mapipilay nga nakaila sa mayong balita sa matuod nga anak sa Dios nga bugtong na gipanganak. Aduna gingon sa Biblia nga ang Dios manluluwas sa tanang tao. Ilabi na kayud sa mga mintuo. Buti pasabot nga ang kaluwasan wala kinipili, bisan pagwa kaming tuo, maluwas siya kung kapan, bulahan ka, kumintuo ka. Wala gingon diya, kay kabalitaran sa mga gisangyaw karon sa mga kasimbahanan, kay mingon sila nga, ang Diyos manluluwas sa tanan. Apan ka na, kung mutuo ka, kung di ka mutuo, di ka maluwas. Wala gingon sa Biblia. Ang gingon nilo sa Biblia, kay naglaong kita sa Diyos nga buhi, nga manluluwas sa tanang tao, ilabi na gayod sa mga aming tuo. Buti pasabot, kadtong wa pamutuo karon sa umaabot ay maluwas ra gyapon sila apan kadtong mga mintuo karon sa pagsakgaw ngadto sa kalangitan ngadto sa mga pinili makuyog sila tud kay mao kadto mga unang mga gitawag sa Biblia og unang bunga o first fruits mga galaan magigsunan. So yun na kanindot sa gingon diya sa gibasa sa tuigso ano nga gamit ang yano nga mga teksto sa Biblia. Pwede ba sabot kadto atong giablihan ganina nga mga bersikulo usalaman kadto sa daghan kayong pagpamatud nga tanang tao gayud maluwas. Ug tungod ining kay gayunan atong padayonon kining pagbasa sa atong
libro. Pagpadayon sa unahan pa, kuyog ni Sister Priscilla, undian nyo, nga maminaw tang tanan, mga kagalaan. Ang plano sa Dios alang sa tanan bug-os nga gipasukad sa Biblia nga gihatag sa orihinal nga inspirasyong Hebrehanon o Gregong kasulatan. So, ganina, napailat na sa Elohim, mo to ang Hebrehanon nga makita na to sa Tanakh o sa Old Testament kung tawagon, mao kadtong kasagarang gamit nga mga pinulungan, mga higala, mga igsoon, mao kadtong Hebrehanon o uban nga mga lingwahe usab dunay pipila nga mga Aramiko o Aramaic nga kasagaran niya na kanang Elohim mo kana ang Hebrew word, no? O ang mga Aramaic ana nga pagkasulat is Eloi or Eli or Ella, something like that, mga kaigalaan. Mo na doon nag-Hebrewanon nga inspirado kitong mga kasulatan nga unang gyud nga mga naa kanadto. Apan karon doon na may pipila lang nga na preserve, no? Apan kining mga Grego nga kasulatan sa atong mga bagong tugon kasagaran usab na diya katulad bansiwag nga mistranslated sa giyon ko nagkaganina nga tungod sa impierno. Wala gyud ay impierno kung masaw nimong Gregong pinulungan, kay ang Gregong pinulungan nakalugan na na is Gehenna. Ngadto sa atong pagtuon sunod sa mga kapitulo, 28 man ka kapitulo, nang hinaot mi nga kini among gipangsulti karon sa pagpasikuna pala na as overall view nga ngadto inyo ning mamatikdan kung anong naa gyud inspiradong Grego nga pinulungan usab sa atong pagtuon. Tuti importante gyud nga atong masusi kung unsa gyud ug disa gyud gikan kining mga pulunga. Of course, gikan sa Dios kining tanan. So padayon Sister Pres diha sa ang tibok Biblia. Ang tibuok Biblia gikan sa Genesis hangtod sa pinadayag na himong kahibulungan o gamhanang buhi. Walay bisan unsa nga panagsumpaki. Yes, so walay bisan unsa panagsumpaki. Kundi pasabot kung gingon sa balang kasulatan sa Salmo nga ang tanan, gingon dito no nga makakita sa kaluwasan sa Dios, gingon sa Isaias nga as the waters cover the sea. Kung mo makita diya, mahimo mag-alamon na tanang tao as the waters cover the sea. Kung na dili mahimong sumpaki, dili pwede nga wala mo di mapila na sumabot. Kung gingon sa balang kasulatan nga ang iyang kaluoy o ganang gugma mulungtad sa walay katapusan, dili pwede magsumpaki kaya sa pulong nga adunay daghang mga tao nga moadto sa impierno. O tungod na nga mga pangutana magigsunan, magkapalibog na siguro ninyo kung para sa ako nag-ingon. Pasagdan lamang nato ang kining Biblia atong ukbon o mga gani mong pasabot sa ikaw galingon kung ngano nga mga inspirado nga mga Grego, mga Hebrewanong pulong dinalaw sa itong mamatikdan tungod kay diha gyud gikan ang inspirasyon gayud sa balang espiritu, no, o sa Espiritu Santo sa Dios nga Amahan. Sa higayon nga imong masabtan ang plano sa Dios alang sa tanan, gidapit ka sa pagbasa ni ining pagbag-o sa kinabuhi. Yes. Pagpasidungog sa Dios. Amen. Salamat sa Dios. O libro nga gibayo sa Dios. Okay, so kini nga libro maigsoon sa kunang gingon, biblical kaayo gyud. Mo na nga ngadto makasabot gyud mo ngano importante gyud maskutan nato ning Hebrewanon o kining Grego mga pulong usab mga kagalaan. Padayon Sister Press. Adunay daghang kahibulungan, Amen. gamhanan o makapabuka sa mata nga kamatuoran Ay opener kayo. nga gipadayag dinhi. Yes. Kamatuoran nga tin-aw nga gipatin-aw uban sa yano nga mga teksto sa Biblia. So again, di ka sa Biblia gyud nga mga yano nga mga teksto. Padayon. Wala pa'y ingon nga libro nga nasulat sa kasaysayan sa Kristyanismo. Buti pasabot kinato mga author wala na sila nagkopya sa ubang mga libro, sila yun mismo nagtuki sa balang kasulatan kay namit ang mga Hebrewanon nga mga pulong o mga Grego mga pulong tungod ini naghimo sila ning mga kasulatan nga nanak nato karon sa online, pwede ka mo purchase na sa asa ka makita na nga papel nga hard copy apan kanato libre man ita na nasa online. Mas mayo among gidapit maigsoon nga pasayod ninyo kining gamhanan, makapabuka sa matang kamaturan, ipadayag ninyo ang kamaturan, ipatin-aw matungod gayud sa yano nga teksto sa Biblia. So wala pa'y ingon nga libro nga nasulat sa kasaysayan sa Kristiyano. Buti pasabot, taga na kayo mga libro sa Kristiyano, apan sa basin wa pa nyo nabasahan kini, manang gidapit mo na mo sa pagbasa kauban na mo, kuyugan na to pagbasa kini ang plano sa Dios alang sa tanan, in English, God's plan for all. Padayon, Sister Priscilla. Kami, walay pagduduha nga ang Dios nag-inspirar kanamo sa pagsulat sa plano sa Dios Amen. alang sa tanan.
Yes. Tungod kay kami walay katapos sa pagsulat sa maong libro, pinaagi sa among kaugalingong pagsabot sa Biblia. Okay, so kini din mga tawanan, maigsoon, wala magsalit sila kaugalingong kaalam. Kung ipasabot, wala na sila kaugalingon, yun nilang gidaladala nga doktrina, ug tungod na maayo kayo imong masabtan kini kay dili kini mo himog tandog sa bisan asa nga anggulo sa doktrina sa imong kinabuhi tungod kay ang magtandog lang yun ini, kung gitandog lang yun nila kung usay naa sa Biblia. Mo na inungdan nga dili sila gayud capable enough, no? But as they said, no, kini naghimo kanila og kasing-kasing nga nalipay sila nga sila diay giinspirar sa Dios, no? Inspired sa Dios kini mong pagbuhat nga wa sila duha-duha aron nga kini mong plano sa Dios sa katuyuan nga mapakailap sa tibok kalibutan kay gawa sa kini nga pakailap kini mayong balita sa Dios, no? Dili mo abot ng katapusan. Ug tungod niya na maigsoon, mahigala, mo lagi na nga kami wala gid pailaila sa mga galingon sa unsa kami sa pagpasigar kung dili among gipailaila gid kami mga yano lamang ang mga tao ug kami mga tao lang gyud nga nagtuon sa Biblia ug busog sama ninyo nagtuon kamo sa Biblia. Ang Biblia nagdaig na ng mga tawana. Mapasa dito sa gitawag og buhat kapitulo 17 bersikulo 11, no? Ang kadtong mga tawana nga mga taga-Berea giingnan dito ni Apostol Lucas, no? Dito sa panahon nga gisulat niya kini mingon sila mas maalam pa, no? They are more noble than the Thessalonians. Tungkol kini mga Bereano ko naman pa, grabe sila nga nagbasa sa Biblia adlaw gabi. No, ano sa pagtino ko ang mga nasulat dito, mao ba gyud ang isulti ni Pablo ug ni Silas. Kaya kung dili kini mo tunog ang isulti ni Pablo ug ni Silas, may kalaan kini matibiriya, dili usab mo kuyog sa pagtuon kawan ni Pablo. Wala kung hagit o challenge kaninyong tanan, inyong tun-an ang Biblia, kuyog sa mong pagtuon atong tanawan ng Griego, may Romano mga pulong. Kaya tuod din ato gyud masutak kung tinuod ba gyud ang ipagsulat ini mong libro yung palaila na mo kaninyo, ini Gospel for All o sa Binisaya. Aron iyanon ito masabtan gibinisaya inis ito makaigsunan nga karon naa sa Spain nagpuyo. Ang buhay na lang nato igsoon mao Sister Zoe Solam, kay kini si Brother David namatay na dili pa lang dugay, no? At tong mga tuig ni labay nga February to siya namatay makaigsunan. Apan salamat sa Dios nga kini mong libro dili ginapos mayngon sa panahon ni Pablo nga nabilanggo siya apan matud pa niya apan ay ebanghelyo dili man ginapos. Tungod nini amoy kasangyaw kini mayong balita ginamit kining teknolohiya nga naa nato karon sa website, no, sa ato nga internet world sa www. No, sa World Wide Web. Pwede nyo makita diha ang gospelforall.com. So siguro na may mga pangutana o bisan unsa suggestion alang sa among una nga pagpakita nini nga maong naguluhan nga plano sa Dios alang sa tanan nga libro, pwede niyo i-comment sa sulod nini nga ato nga video, ubos na ng comment section. O kung gusto mo nga kamo gyud mismo ang magbasa una-una, ang imong giagit nga labing mayo inyong ukbon. Adunay 28 ka mga kapitulo alang sa pagtuon nini nga mao nga libro mga kagalan makigsuna. So siguro sa pasela adunay kasulti dugang, no? Sa dili pa kita mo close ani nga mao nga subject. Sa gitawag og home or kini main menu nila. Number 1 nga menu is kini ang pagpailaila, no, sa mga libro. So kuyugan ito sa pasila basta na siya insight, no, matuod na ng bahina. So may tungod ining bahina sa libro sa God's Plan for All or ang plano sa Dios para o alang sa tanan. Dako kay po og kanang higayunan usab nga nakabasa ni ining libro ha o excited ko nga mauban sa inyo ha sa pagtuon ni ining libro ha ug alang sa tanan masabtan pag-ayo nato kung sa gyud ang kinatibuk-an ini. So mao ra akong maingon mga igsuon karon nga nagapaminaw alang sa tanan. Okay, so sunod na to nga pagtuon mga kagalan mga igsunan mo ang sunod nga kapitulo o diya sa link sa kilid-kilid na mga link diha usa niya na is kanang pasiguna, no? So the introduction sa may sulod sa introduction mo na atong pagkaabangan mga kagalaan mga igsunan aron nga sa gihapon dili na to mabiyaan gyud ang pagsabot nga yano, no? Yano nga mga teksto nga sa Biblia makita nato gikan diha sa maong pasiguna panandaan nagtangag na diha ang kapitulo 4 bersikulo 42, no? Diya sa Juan nga nagingon dito nga si Jesus Kristo ang bugtong anak sa Dios manluluwas sa tibuok kalibutan. O mo na nga manluluwas pa sa kalibutan, wa may hinungdan kung dili niya luwason ng tanan o wa hinungdan niya pagka manluluwas sa tibuok kalibutan kung dili luwason ng tanan. Busa kung nagtuo ka nga ang Dios manluluwas sa tanan,
ayaw yung to nga di maluwas ang tanan. Kaya kung nagtuo ka ang Diyos maluluwas ang tanan, imposible ang imong ituhan mahimong pakyas. Tungod kay ang Diyos dili gayud masayo. Ang Diyos is perfecto, ang Diyos gayud is balaan, ang Diyos gayud is nagplano ng daan, gunad pa sa sinugdanan, naibalo na siya kung sa katapusan. Of course, ang Diyos walay sinugdanan, walay katapusan. Apan sa among pagsugod sa pagpalailan, ini nga mong libro o basahon, which is God's plan for all book, no? Nang hinaot mi nga inyo kaming makuyugan, no? Sa mga musunod pa nga kapitulo. Sunod ni 28 ka kapitulo. Kaya tungod ni ini, kung nana mo yung mga kalibugan palang daan karon, kung inyong kuyugan ninyo pagpasa bisan sa inyong mga panimalay kini mga libro nga tungod to maghatag yung katubagan usa bisan absent kami diya sa inyong dapit apan kini mga libro naman sa online pwede niyo kami makuyugan diya pos pagbasa pagtuon matag adlaw kay importante kita magpakabana magsukit-sukit ilabi na gayud kung nagisgot kini sa kaluwasan kay walay lain nga makaluwas na to gawas gayud sa Dios sa kinato mailan ang matuod ni Dios pinag-ising bugtong gipanganak kaya pagampo biya sa atong Ginoong Hesus Kristo dito sa tanaman sa Getsemani mingon biya siya dito nga makailaw ta sila kanimo ang bugtong matuod ni Dios o kang Hesus Kristo ang Hesus Kristo nga imong gipadala tungod dinhi kay gayon na makaigsunan mamilay giday di pasalamatan gawas gyud sa matuod ni Dios pinag-ising bugtong gipanganak nga mo si Hesus Kristo Yeshua Elohim libro o dalaygon ng Dios nining adlaw ug anang kanyang tanan. This is God's plan for all book will greet you peace love and grace love and peace to you ang tanan gyud maluwas sa atong tapuson sa pagsulti nga wa ang tanan gigugma sa Dios ug walay bisan kinsa nga wala higugma so padayon ta